Gipahimangnuan sa otoridad ang mga driver sa tricycle ug PUJ kinsa dili gatuman sa social distancing sulod. Sila mga pampasaherong sakyanan ingon man ang pagsingil og pliti nga lapas sa nakalatid sa taripa. Dugang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yastek dayag ang reklamo karon sa mga pasahero batok sa mga driver sa pampasaherong sakyanan sangit dunay ubang driver nga dili na mosugot nga sa paglimita sa ihap sa mga pasahero nga makasakay ug ang uban hilabihan ka mahal mosingil og pliti. Una pa man gisugtan makabalik og biyahe ang mga PUJ dihang gilift ang enhanced community quarantine sa Davao City. Gipaniguro nga mabutongan og division ang mga PUJ aron matino nga katunga sa kapasidad lamang ang makasakay aron masigurong dunay social distancing. Apan mitumaw ang mareklamo karon nga kuno giusab sa ubang PUJ ang division aron ma-adjust ngadto sa mas daghang pasahero ang mapasakay sa driver. Wala pa'y formal nga reklamo nga nadawat ang LTFRB 11 labot niini. Apan nagpahimangno sila sa mga PUJ driver sa mga posibleng silot nga atubangon niini o galing masakpan. That is considered a violation sa ilang franchise and pwede sila mamultahan o 5,000 sa first offense, 10,000 sa second offense or 15,000 and possible suspension sa third offense. Makigkoordina usab ang CTTMO ngadto sa kapulisan aron ilakip kini sa pagsusi sa mga control point. Susama sa PUJ, mitumaw usab ang maong reklamo batok sa mga tricycle nga dili mosugot kung dili mapuno ang ilang motor o pasahero. Subay sa kasamtangang pulisa, usa sa atubangan ug usa sa luyo ang mamahimong sakyan sa pasahero. Tambag sa CTTMO, i-report ang detalye sa driver nga mubuhat niini. Mono na siya karon ang dapat kuhaon na gyud ang importante nga isumbong na gyud ng drivera na kuhaon ng kumpletong detalye kay para ka na siya i-pull out ginato na siya. Dugang reklamo nga buot matuldukan sa kagamhanan, mao ang pag-overcharge sa mga driver sa pliti sa mga pasahero. Teka lang sa mga pasahero nga dunay susamang reklamo giauhag sila nga mo report gilayon sa CTTMO ug LTFRB. Tek. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.